Brad, Brad! Oh, Pwede mo mamuta na? masa mo Brad? Asa ang balay ni atong talong na kuhaan man ang balay? Ah, katong mag-iitang man ang balay? Oo. Ah, dito Brad. Pwede ka ubanan ni mo? O, tara. Eh, Oh Brad, tura si Kalong Brad oh. amo na sa kalunggay? Long, long. Oh. Ay, magpatampal mo Long. Oy, kinsa mo na? Akong kaupal lagi. Oh, kini. Oo. Ikaw di man ang balay day? Oh, ako'y manambalay kapag iitan diri sa kon. Diri nga iriyo. Gago! Sa Paano may ato ba? kay. Magpatampal lagi yung ato kay akong sakit na mahilig ko mga hatag ko kung sa'yo mangayo. Uy! Bisa unsay mangayo nimo, imong tagaan. Ihatag yun ako. Will you please repeat it? Uy! So sa ato pagpatambal ka. Magpatampal lagi ko kay usa na nangayo sa akong kuhan na motor. Ihatag na ako sa akong igagaw. Uy! Ingod, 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 ingod. Ingod! Ako na balaga kay Oh! akong asawa gipangayo. Nahatlog na po ko kay pinanggay may ako ng asawa na ko. Ang asawa nimo, Gipangayo na po sa. ihatag mo. Oh, kani mo na akong kabalaga kay naigugma may ako sa akong asawa. Oh! Asawa nimo, imong ihatag. Oo, ihatag na ako lagi. Uy! Ano na akong problema karon? Yan ko din kayo magpatambal sa imo. Ay, ako'y mag-iitang manambalay. Dali, asistan! Ang atong paraphernalias! Kuha! Kuha! Atong paraphernalias! Kay para matambalan ni, kay kusog daw ni siya magkatagatang. Mau ni asistan! Salamat kayo! Ang atong muna ni mo! Ay, sa mali nga itong mga relias na ay bumba sa kwan. Kaya ang kini ang paraphernalias na to, mau ni ang ikonsultan ako si Mumbaga. Ang iwang kini sa buhok. Kay para mailan ni mo, kung sa sakit ni mo. Kay kusog ka magkatagatang. Mau ba? Oh, eh! Dungo, dungo, dungo! Uy! Di ba kata madaw tali? Ay, di! Dili, dili! Na! Start! Di na po! Kuat kamay! Kaya ang imong baga, atong tanahon! Galing! Galing! Tuluan ta ha. Uy! Be! Kurso be! Uy! Uy! Kung talaga ito imong sakit? Kusog ka mag? Hatag-hatag. Ang imong sakit, para may bawa ni mo, nakay sakit nga pagkabut-buton.